Tapos, hinaot nga ang grasya sa pagsaulog ni Santos nga Eucharistia, makatabang kanato sa pagkaplag pag-usab nga ang matuod nga kahulugan ug diwa sa kinabuhi ni Maria ana diha sa pag-alagad sa gugma, kamatuoran ug kalinaw. Palihog namindog sa atong awit na sunang awit. Kita nagkatigom sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kanino. Mayong gabi ng Igsoon. Karong gabi una, daghan kayong mga grasya nga gihatag sa Dios sa ato. Una, siyempre ang birthday sa ato mahal nga inahan, si Maria. Ug sa pang-birthday sa atong Igsoon nga si Sabino sa ikapilang buwan. Ika-36, versus ng pinadlang na tauhan, o kuan, ang blessing usab, ang paghalad ng balaya ngadto sa Dios. O gining tanan, magpasalamat kita sa Ginoo sa iyang mga grasya nga gihatag sa ato. Ato ilang ito sa pasalamat, ang misa pasalamat ni Terencia Villas, Jimmy Lagunda, tama ba? Lagunda? Sabino Tumubo